kahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya magakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kini inyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon sa paghisgot mga kahigalaan sa mga pulong sa Dios may kalabtanan sa ato ang kaluwasan, mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Busa sa tanan nato nga mga kaigsunan, atong giimbita sa pagpaminaw dinhi sa ato nga programa aron usab nga kita sa padayon mga kaigalaan magtuon sa atong nasugdan usab nga mga pagtuon dinhi sa kanginan aron usab nga dili mabitin mga kaigalaan nya ato gyud nga masubaybayan kung unsa gyud ang pamaagi or unsa ang gisulti usab sa Biblia mga kaigsunan, ilabi na kung maghisgot kita mahitungod usab sa Bugna kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto 8. No, kana siya moy atong hisgotanan sa pagkakaron og kana siya mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Dako nagkalabtanan no kung maghisgot ta ngadto sa kaluwasan. Apan sa dili pa ta mo atos unahan mga kaigalan ato na nga pasalamatan ang Dios na ini nga kaygayunan nga gihatag ni kanato. Labi na sa maayong panglawas, maayong panahon, protections kanunay no sa ato nga mga pagbiyahe mga kaigalan. Ato na nga pasalamatan ng Dios ni ana tungod kay kung wala siya wa tay mahimo no sa atong kaugalingon. Busa sa atong mga higala di kita malimot no sa atong mga kaigsunan nga mga tigpaminaw. Di kita malimot sa pagpasalamat sa atong Dios tungod niini kay utang nato kaniya ang tanan mga kaigsunan na bisag moingon ta nga kita mo'y sa atong kaugalingon naninguha pero kung wala ang Dios no wala tay mahimo mga kahigalaan sa atong kaugalingon. Busa ato gyud siya nga pasalamatan sa kanunay no. Salamat usab sa pagtugot yan kanato no sa tagiya usab nining mong istasyon ni si Doc Remilito Oy kauban sab sa mga nagadumala usab nining mong istasyon, pinangunahan usab sa atong station manager si Sir John Lee King o yan man sab sa ato nga kauban sa Pikas Lawak nga dili mahimong on air mga kaigalan ang ato usab nga program kung wala usab ang ato nga partner no Pikas Lawak mga kaigalaan sa paghatag o pagtabang sab kanato panahon sa ato ang program mga kaigsunan na pinagi sab ni Sir Joven Jimenez. Og maingon man usab no sa pagtabang sab or pagpahiluna kanato no kauban sab ni Sir Romelo Nobinario og yun man sab sayang nga misis nga si Ma'am Melona Nobinario no. Salamat kaayo ini nga kahigayunan
nga gihatag usab nganhi kanato. Alang sa atong mga higalag mga kaigsunan nga gusto sab mo paabot sa ilahag nga mga concerns, ilahag nga mga pangutana, i-text lang ninyo mga kaigsunan ang atong numero 0976-555-1008, no? Sa mga higalan natong mga kaigsunan, sa buot nga mo paabot sa ilahag nga mga pagtimbaya or ino na to pangutana mga kaigsunan, no? I-text lang ninyo ang ato ang numero 0976-555-1008. No, medyo available ni karon mga kaigsunan para sa atong mga pangutana. Pero sa inyo nga mga pagtimbaya, no, i-direct na lang dinhi sa ato sab nga Facebook Live dinhi sa XFM Cebu 88.3. Aron na sab atong matagaan og pagtagad mga kaigalaan ang inyo nga mga pagtimbaya, no? Labi na nining kagabion. Sa mga kaigalaan ug mga kaigsunan nato nga gusto sab nga mo message after sa ato ang program, pwede kamo nga mo message ka nato sa ato ang Facebook page. Search lang ninyo ang slash, no, dinha sa Facebook mga higala, sa search button i-search lang ninyo slash SDARMCPUC. Inyong makita ang kinatibuk ang pangalan sa atong official Facebook page mga kaigsunan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, no, makita ninyo SDARM Central Philippine Union Conference. Muna mga kaigsunan ang tibok nga pangan, no, sa ato ang kanini ang Facebook page mga kaigsunan, no, sa mga boto sab nga mo message ka nato labi na sa ato nga Facebook. Unya sa gusto sab, no, nga mga kaigsunan nato gusto sab nga mo paabot sa ilahag nga mga kanini ang or gusto sab mo bisita mga higala, no? I mean sa ato nga mga kaigsunan nga naalang sa duol, gustong mo bisita sa ato usab nga kanini ang opisina, bisitaha lamang, no, ang atong opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay, no? Muna ato ang opisina, address mga kaigsunan, Zone 2, 133 Treasureville Subdivision, no? Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay, no? Makita na ninyo mga kaigsunan or i-search lang ninyo directly ang pangalan, no? Seventh-day Adventist Reform Movement Central Philippine Union Conference, no? Inyo na nga inyong makita diha mga kaigsunan ang ato sab nga opisina, no? Unya na diha mga kaigsunan, speaking of opisina, nasab diha ang ato ang presidente sa misyon mga kaigsunan, si Brother Richard Sinadhan, no? Kauban sa iya sab nga tibuok nga pamilya. Now sa dili pa ta mo padayon sa pagtuon mga kaigsunan, mangayo na taggiya sa balang espiritu, no? Pinagi sa pagampo dalaygon og silimbaw na mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit, ani nasab ang imong alagad dining kagabion. Kami na usab pamalandong magtuon sa imong mga pulong, hinaut nga imong langitnong giya may mana sa matagusa. Labi na usab ang balang espiritu may magagiya labi na sa mga tigpaminaw. Nga sa diin kini mahimo usab nga masabtan ang matagpulong among tun-an ining kagabion. O himo lamang nga yanong ginamiton ng imong alagad nining kagabion aron sab sila mahimong malamdagan sa una-una o mahimong maandam ang among kaugalingon labi na sa umaalabot usab nga pagpadayag sa imong bugtong anak. Hinaut lamang nga ang gugma kalinaw pagkigdait mo'y manaas matagusa labi na sa matag panimalay aron sab nga mapadayag ang imong kinaiya sa matagusa kanamo. Ikaw sab magapanalangin labi na sa mga nagabuhat sa imong kaumahan sa nagkalain-lain nga dapit. Sa mga tigpaminaw, ikaw sab magapanalangin og maghatag sa ilang mga panginahanglan sa matag adlaw. O gaingon man usab sa tag-iya nining mga istasyon o sa mga nagadumala niini. Ining tanan akong gisalig og gitugyan og gilawmang madawat pinagi lamang sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Umayong gabi usab diha, no, sa ako ang classmate, no, si Mary Grace nalipat ko si Mary Grace Lobingco, no, Mary Grace Lobingco. Mayong gabi
ug maayong pagpaminaw sab dinhi sa ato nga program sa tingog sa reformasyon, no? Sa ato nga mga kaigalan ug mga kaigsunan, comment lang mo kung gusto ninyo nga magpaabot sab sa inyo nga mga pagtimbaya mga higala dinhi sab nga ni kanato sa ato nga program nini nga kagabihon. Now, padayon ta mga kaigsunan, last time atong naisgutan ang mahitungod mga kaigsunan sa kanini ang mga requirements nga gihatag sa Dios, no? Continuation mga kaigsunan nining kagabihon atong tan-awon kung kini ba, no, kay gisgutan man gyud dito ngadto sa mga salin, no, nga nausab sa taliwala sa katawhan mga kaigsunan, ngadto sa mga kanasuran, ngadto sa gibanggit pa dito nga mga nasod mga kaigsunan, apil na diha ang Asia, no? Sa atong gisgutan sa Isaias mga kaigsunan. Apil dito ang Assyria, Egypt, Patros, Kush, or sa pagbasa na Kush, then Elam, Shinar, and Hamath mga kaigsunan, and islands of the sea. Kana siya tanan mga kaigsunan ang Dios iyang i-assemble pagbalik, no, ang iyahang katawhan. Taliwala sumala pa sa gisgutan nato, taliwala sa mga hintil, no? Ang iyang katawhan mga kaigsunan iyang i-gather, no? Pero atong hibaluan, no, sa nanglabay natong pagtuon mga kaigsunan, ang katawhang Israel nibulag sila sa katawhan o nibulag sila sa balaod sa Dios. Mibulag sila sa mga lagda sa Dios nga gipiyal ngadto kanila aron usab sila mahimong usa ka pinasahi nga katawhan. Pero taliwala ni anak mga kaigsunan, no, kini sila nahulog mga kaigsunan sa pagpakasala. Bisan pa gani nahibilin na unta to ang kaliwat ni Huda mga kaigsunan, pero lagi kay bisan pa man si Huda imbes siya na lang untay nahibilin, nahimo man nga nahulog usab sa pagpakasala. So dunay salin, no, sa gihapon dunay salin nga nahibilin mo nay ibalik o ipasiguli sa Dios, i-gather niya pag-usab kini sila mga kaigsunan. Now atong tan-awon kung kini bang salin nga gisgutan dinhi, kani ba nagtumong gayod sa literal nga katawhang Israel mga kaigsunan, na may gabi diha kang Dags Oliver Ibo, no, pa shout out brother, og tan-aw nagtan-aw ko live nimo FB, salamat kaayo, no, og may gabi kanimo Dags Oliver Ibo. O gingon man sab kang Mark John Pernia, no, diha sab sa Happy New Week kanimo uban sa imuhang tibuok sab nga panimalay ni Brother Eddie Pernia, o gingon man sab sa kanini ang iyang sab nga umagad, no, Orsal family, og sa iyang sab nga ginikanan sab ni Brother J. Orsal, no, maayong pagpaminaw kanyo og maayong gabi, Happy New Week kaninyong tanan. Now dinhi ta mga kaigsunan, tan-awan ninyo ang Roma 2 versikulo 28 ngadto 29. No, atong tan-awon mga kaigsunan, no, tungod kay i-gather man, no, sa Dios mga kaigsunan katong mga ginagmay mga kaigsunan o remnant nga nahibilin mga kaigsunan taliwala ngadto sa mga hintil. Now ang gisgutan sa Roma 2 versikulo 28 ngadto 29, no, in connection gyapon sa atong pagtuon mga kaigsunan kanang gisgutan diha sa Bugna kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto 8, no, naghisgot mga kaigsunan sa 144,000 nga pagaluwason or gisgutan man dito, no, nasilyuhan nga katawhan sa Dios. O gani naghisgot mga kaigsunan may tungos literal nga Israel, pero kay lagi sa atong naisgutan dunay lagda ang Dios, dunay kasuguan ang Dios mga higala ngadto katawang Israel, pero sila nibiya man niini, o gani mo hinungdan na patlaag sila tungod kay mo'y kondisyon. Kung sila mutuman nan magpabilin sila nga katawhan sa Dios, magpabilin sila ug dili sila mapatlaag. Pero kay lagi nahimo mang nagmasinupakon mga kaigsunan na mo'y hinungdan nga napatlaag sila, unya sila gyud nahulog mga kaigsunan, no, sa pagpakasala ang tibuok katawhang Israel. Now ang Roma 2:28 ngadto 29 nagkanayon, for he is not a Jew, tanaw na to which is one outwardly, neither is that circumcision
which is outward in the flesh, but he is a Jew which is one inwardly. Na naghisgot na si Apostol Pablo dinhi mga kaigsunan, dili na Hudiyo nga sumala pa by circumcision mga kaigsunan, nahimo nga na-confirm or iyang pagka-Hudiyo mga kaigsunan, or diha mga kaigsunan, kanang gisgutan, versikulo 28. Now ang 29 nagkanayon, but he is a Jew which is one inwardly, and circumcision is that of the heart, in the spirit and not in the letter, whose praise is not of men but of God. So dinhi na mga kaigsunan, mosulod na ning gisgutan dinhi ni Apostol Pablo. No, dili na Hudiyo, outwardly mga kaigsunan, kundi inwardly Hudiyo. So dili na literal nga Hudiyo mga kaigsunan, May gabi dia kang Christian Wife Bigulay, may pag-view sa ato nga programa dinhi sa tingog sa reformasyon. Now dinhi mga kaigsunan, naghisgot na mahitungod sa mga or katong dili na Hudiyo, outwardly, tungod kay nahimo nga kanana ang na-circumcise, kaniadto mga kaigsunan sa kakahintil pag magpatuli ka mahimo man kang masinakop sab nila sa katawhang Israel mga kaigsunan. Pero dinhi bisan gani sa pagbiyahe nila mga kaigsunan gikan sa Ehipto, naaman to'y muuban nila mo to gipang sirkonsidahan man to sila, So dinhi dugang mga kaigsunan, Galacia 2 versikulo 27 ngadto 29, o Galacia 3 mga kaigsunan, sayop Galacia 3 versikulo 27 ngadto 29. Nagkanayon ang maong kuan mga kaigsunan, polong sa Galacia 3 27 ngadto 29. For as many of you as have been baptized into Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek, there is neither bond nor free, there is neither male nor female, for ye are all one in Christ Jesus. So diha na mga kaigsunan, So wala na ni nagmatter mga kaigsunan ngadtos Hudiyo ba ka karon, by blood, or Grego ba ka, or ikaw binilanggo ba, or unsa ni kananaang ulipon ka ba, or gawas nun, lalaki man o babae, unsa naman tadya kang Kristo. Kitang tanan mga kaigsunan sumala pa one in Christ Jesus. And if ye be Christ, sumala pa 29, then are ye Abraham's seed and heirs according to promise. Unsa gani saad mga kaigsunan, once nga magmatinud-anon kamo, mahimo kamong usa ka balaan nga nasod, usa ka sacerdote nga nasod, unya sumala pa na motoy gisgutan sa Dios, walay mga kananaang katalagman nga moabot kanimo kung ang katawang Israel mga kaigsunan magmatinud-anon. Now dinhi sa gisgutan ni Apostol Pablo mga kaigsunan, wala na maghisgot ngadto kung ikaw Hudiyo by outwardly mga kaigsunan, kundi inwardly. Diya nasulos tong kasing-kasing kita nahimong modernong modernong Hudiyo. Man diya word for word nga gisgutan modernong Hudiyo mga kaigsunan. Pero kung atong gisgutan dili na Hudiyo nga by blood gisgutan. Kay bisan pa man gani Hudiyo ka by blood, or Griego ka, or kanini ang kananang ulipon or gawas nun mga kaigsunan, mahimong lalaki o babae, tanan na ang gisgutan. For ye are all one in Christ Jesus. O niya sumala pa kung naata diha kang Kristo, nas gisgutan sa versikulo 29, if ye be Christ, then are ye Abraham's seeds, or are ye Abraham's seed and heirs according to the promise.
So mahimo natang kaliwat ni Abraham mga kaigsunan og masig ka manununod sumala sa saad sa Dios. So wa man maka-fulfill mga kaigsunan ang katawhang Israel, no? Sa ilahag ng mga kaliwatan mga kaigsunan, no? Although dunay mga nagmatinud-anon, pero by kuan mga kaigsunan wa na nagmatter karon kung kita ba Hudiyo by blood ang gisgutan, no? Sumala pas gisgutan ni Apostol Pablo. No, dogang pa. Ephesians chapter 2 verses 11 to 13 nya dayon jump to 19 mga kaigsunan, no? Ephesians chapter 2 verses 11 to 13 jump to 19. Na atong basahon. Wherefore remember that ye being in the time past Gentile in the flesh, kanang ipaklaro gyud mga kaigsunan, who are called uncircumcision by that which is called the circumcision in the flesh made by hands, no? Literally mga kaigsunan, way tuli. Kana na ang kita, no? Isip mga hintil mga kaigsunan, no? Mo na gisgutan ni Apostol Pablo that at that time ye were without Christ. Anang panahon na mga kaigsunan kita walay wa ta kailag Kristo, being aliens from the commonwealth of Israel. Kay di man ta Israelitas mga kaigsunan by blood. So we are called aliens. Dili aliens na nagisgutan sa drama or kanana ang salida, ha. Kanang alien mga kaigsunan kung matutaglaing nasod o alien ta diha sa ilahang nasod o naay mga kuan, no, mga foreigners nga mosuod din histong nasod, they were aliens mga kaigsunan. Now, and strangers from the covenant of promise, having no hope and without God in the world. But now in Christ Jesus, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. So muna nakanindot diha mga kaigsunan, no? By flesh kita mga hintil mga kaigsunan, mga uncircumcised, walay Kristo, no, kaniadto, no? Unya mga kuanta stranghero ta. Dumuloong kita mga kaigsunan ngadtos banay sa Israel mga kaigsunan. Pero karon mga kaigsunan, diha kang Kristo Hesus, kaniadto halayo kita mga kaigsunan, pero pinaagis dugo ni Kristo noon samanta nahimo kitang haduol mga kaigalaan. But now in Christ Jesus, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. Klaro na, no, mga kaigsunan. So diha mga kaigsunan ato nga mahibaluan, no, nga kita usab mahimo di ay nga or usata sa mahimong mahiapil, no, by blood of Christ mga kaigsunan. Kanang gisgutan dias bugna kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto 8 mga kaigsunan. Wa man mapulfill mga kaigsunan sa katawang Israel tungod kay sila nagmasinupakon, wa motuman sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan, no? So dili na karon kana na ang by blood mga kaigsunan, no? Not a Jew mga gisgutan dito, dili na Hudiyo mga kaigsunan, no? Tungod kay kaniadto nabahin magud ng Hudiyo og ang kinini ang, pero karon nausa naman lang na sila. No, ang gitawag ra gyud untang Hudiyo kaniadto mga kaigsunan ang kaliwat ra man ni Juda. Nya ang Israel, nga gisgutan ditong Israel na tingob man tong 11 tribes mga kaigsunan. Pero karon na over kuana na over pawiran siguro, no, nawala na nagitawag dihag kanang nagkalain-lain nila nga tribo mga kaigsunan, pero ang Israel sa pagkakaron gitawag na siya Hudiyo, no. Pero kaniadto kung imong tan-awon usa ra na ka tribo, si Juda ra na,
Na pero dinhi mga kaigsunan no, sa pagkakaron wa na maghisgot sab kung Hudiyo ba ka, or Israelitas ba ka mga kaigsunan, kundi kita as hintel by flesh mga kaigsunan, pinaagi ni Kristo kita nahimo nga napaduol ngadto kaniya. Now, kung atong hisgutan mga kaigsunan, kung kanus amang gyud magsugod ang pagtigom nining kanana ang kuan mga kaigsunan, nining gitawag nato og 144,000, no? Kung atong tan-awon mga kaigsunan sa usa ka komentaryo sa usa ka manunulat mga kaigsunan sa gitawag og Great Controversy page 458, na dito gisgutan, if all who had labored unitedly in the work in 1844 had received the third angel's message and proclaim it in the power of the Holy Spirit, the Lord would have wrought mightily with their efforts. Since 1844, nasa usasab kalibro mga kaigsunan, Spirit Prophecy Volume 4 page 286, usa ka komentaryo nag-ingon, since 1844 mga kaigsunan, in fulfillment of the prophecy of the third angel's message, the attention of the world has been called to the true Sabbath, and a constantly increasing number are returning to the observance of the holy day mga kaigsunan. So ana nga panahon, matuman sab nang kana na ang pag-gather mga kaigsunan, katong gisgutan dito sa Isaias, no, i-gather pag-usab ang katawhan sa Dios. Gani sa usa ka komentaryo niya na mga kaigsunan sa usa ka sinulat, no, sa early writings page 74 and 75, September 23, the Lord showed me that He had stretched out His hand the second time to recover the remnant of His people. Mo na'y panahon mga kaigsunan, katong gisgutan ba nato sa Isaias mga kaigalaan nga gathering time na i-gather pag-usab sa Ginoo ang iyang katawhan mga kaigalaan, no? Exodus Isaias 10 bersikulo 20 ngadto 22 mga kaigsunan, no? Isaias 1 bersikulo 9 kana siya mao ang gisgutan sa pag-gather pag-usab, no? The Lord showed me that He had stretched out His hand the second time to recover the remnant of His people. No, nainomdom mo mga kaigsunan, no? Gisgutan dito Isaias 1 bersikulo 19 nga iyahang tigomon or aduna siya gamay nga salin mga kaigsunan. Nya kining gamay nga salin mga kaigsunan anaa taliwala sa daghang katawhan. Mikia 5 bersikulo 7 ngadto 8. O niya ang Jeremias 23 bersikulo 3 iyahang i-gather pag-usab. So kana day siya magkaigsunan mahimong mahitabo, no? Sumala pa, i-gather niya pag-usab ang iyang katawhan, and that efforts must be redoubled in this gathering time. The Lord has shown me that the message of the third angels must go and be proclaimed to the scattered children of the Lord, but it must not be hung on time. So kana siya mga kaigalaan og mga kaigsunan. So nahinamdom mo mga kaigalaan og mga kaigsunan, naghisgot sab kita dinhi sa message sa three angels message, no? Kana na ang makita usab nato sa bugna 14 kung wala ko masayop mga kaigsunan, Revelation 14 nga nasab diha ang tulog ka manulunda mga kaigsunan, no? Nagisgutan diha, no? Revelation 14, which is mostly atong natun-an last time mga kaigsunan. Kana di ay siya nga mensahe maunay pag-gather mga kaigsunan sa gathering time usab mga kaigsunan sa mga katawhan sa Dios. Katong mga salin nga katawhan sa Dios nga napatlaag sa nagkalain-lain nga mga dasod, unya naghisgot na taganiha mga kaigsunan
not Jew inwardly or outwardly, but Jew inwardly. Hintil na mga kaigsunan, nagisgutan kita kaniadto mahimong or dili kata gilungsod, no, sa gisgutan. Nya wa na maghisgot mga kaigsunan whether we are Jew or Greek mga kaigsunan, kun dili kitang tanan pinaagi kang Kristo na unsa naman ta. Nahimong napaduol kita ngadto kaniya. Unya nahimo tang Abraham's seed. Kaliwat na ni Abraham mga kaigsunan. Bisan pang gani, no, by blood dili man kita related, no? Kay di man ta anak ni Abraham, di man ta iyahang kaliwat mga kaigsunan. So diha mahimo na unya na ang gitawag nato og paggather mga kaigalaan og mga kaigsunan, no? Unya balikan nato gamay, no, maghisgot ta mga kaigsunan ngadto silyo sa Dios, kay mao man ni silyuhan maning kining gitawag og 144,000 mga kaigsunan, pagasilyuhan sila. Now kung maghisgot ta og silyo mga kaigsunan, unsa man say silyo sa Dios, although naisgutan na nato na dinhi mga kaigsunan, pero atong isgutan sa pagkakaron, ang silyo sa Dios mga kaigsunan, kung atong basahon ang Exodus 20 versikulo 8 ngadto 11, naigisgutan diha, no? Siguro memoryado ni sa atong mga kaigsunan usab, no? Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not work, or thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy strangers that is within thy gates. For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea, and all that in them is, and rested the 7th day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Muna gisgutan sa Exodus 20 versikulo 8 ngadto 11. So nganong nakaingon man ta mga kaigsunan nga kining gisgutan sa Exodus 20 versikulo 8 ngadto 11 mga kaigsunan, mo ni silyo sa Dios. Or kining gisgutan diha the 7th day or the Sabbath of the Lord. Ngano man diha sa or kining 4th commandment mga kaigsunan, nganong makaingon man ta nga kini siya or ang naa diha makita nato ang silyo sa Dios. Atong ma-identify mga kaigsunan nganong makatawag o matawag nato siya og silyo sa Dios tungod kay naa diha ang kanini ang pangalan mga kaigsunan. Pangalan sa kanana ang ino nato kanana ang nagsilyo or ang tag-iya, no? Nining mao nga silyo mga kaigsunan na diha the Lord thy God, no? Kanagisgutan diha, no? But the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. Na diha ang pangalan mga kaigsunan. Ikaduha nga punto nga atong i-consider mga kaigsunan, naa diha ang iyang gahom. Unsa may iyang gahom mga kaigsunan? Isip siya mao ang ang bersikulo 11 kung kumasayop mga kaigsunan, siya mao ang the Lord made heaven and earth. Unsa iyahang papel mga kaigsunan? Unsa iyahang kagahom mga kaigsunan? Siya mao ang nagbuhat or creator siya mga kaigsunan. Siya mao ang nagbuhat sa langit og sa yuta og sa dagat og sa tanan nga anaa niini. So naa una mga kaigsunan pangalan, no? Kung mga ato ta sa silyo mga kaigsunan, na diha pangalan, no? Unya dunay gisgutan diha nga
His power. Ang ikatulong nga punto mga kaigsunan, the territory of His dominion. O teritoryo sa iyahang pangagamhanan mga kaigsunan. Walay lain mga kaigsunan, heaven and earth, the sea and all that is in them, or that in them is. So naaning tulo ka punto mga kaigsunan nga atong makita sa silyo, no? Bisan sa atong mga silyos pagkakaroon, no? Kanan na ang silyo diri syudad mga kaigsunan, no? Asa man iyahang pangalan niya ng mga silyo, no? Halimbawa diri Cebu, unya dayon mo na iyahang doon ay authority na, no? Dinhi mga kaigsunan Cebu City. Now, ang tibuok nga territory niya morning Cebu City usab, no? Ingon ni ana mga kaigalaan mga kaigsunan. So diha atong makita, no? Taliwala sa napulo kasugo sa Dios mga kaigsunan, ato lamang makaplagan mga kaigsunan ang kining punto, no? Nga naa diha makita nato ang silyo sa Dios mga kaigsunan. Makita nato sa Exodus 20 bersikulo 8 ngadto 11. Mao nang ikaupat nga sugo sa Dios mga kaigalaan. Nga atong makaplagan diha ang silyo sa Dios. Ang pangalan nini mao ang Dios or the Lord thy God. Ung iyahang kagahom mao kaigsunan, siya mo'y creator. Unya ang iyahang territory o area mga kaigsunan of kananaang sakop mga kaigalaan, langit og yuta, no, dagat og ang tanan nga naa niini mga kaigsunan, siya na ay kagahom niya na. So mo na silyo sa buhi nga Dios mga kaigsunan, no? Naa diha sa ikaupat nga sugo. So kini mao ang adlaw, no, or kanang gisgutan dihag the seventh day or the Sabbath of the Lord mga kaigsunan. Tungod kay naa diha, no, ang makita nato mga kaigsunan katong tulo ka mga butang nga mo'y kanang importante mga kaigsunan sulod sa gitawag nato og kanang ang silyo mga kaigalaan og mga kaigsunan. Now, wa naman tay igong oras, no? Indot panta nga padayonon nato sa pag-discuss kini mga kaigsunan. Lakbit gamay, no, sa silyo sa Dios tungod kay kita naghisgot manggod may tungod sa pagsilyo mga kaigsunan sa 144,000 kanang gisgutan diha sa Bugna or Revelation chapter 7 verse 1 to 8 mga kaigsunan. Pero wa naman tayo igong oras, bosa inyong alagad mga kaigsunan, manamilit, no? Apan sa dili pa magampo na kita. Dalaygon og sinimbaho ng mga Dios nga naikaw kita sa mga langit. Salamat sa kaganan imong gihatag sa imong alagad, ikaw lamang mga panalangin sa imong mga pulong ug sa mga nagapaminaw ug man sa tag-iya nining mga estasyon ug sa mga nagadumala nini. Ikaw lamang magapakamayo sa mga katawhan o sa imong mga magbubuhat nga nagabuhat sa tibuok sabnaw sa yuta. Sa iloa mong daghang mga kapakyasan o kining tanong isalig itugyan, ilaw mang madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Hangtod sa sunod gayon, kinigihapon ang inyong alagad kanginan Brother Aldrin Romo din histingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Magaingon kaninyo mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati mo'y usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod kayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.